nga dili mamatay. Ha? Mga tanan ko, kinsa gusto mamatay? Sinansi, talaga po ang sinansi kay taas-taas na po ni siya o biyahe sa kalibutan. Pero bitaw, tinuod, ang kamatayon, dili angay kahadlukan. Tungod kay para atong itanan. Ang importante, mga bata, na kay bauta, nakandoy ta, kawalang kita. Kunya, simple ra kayo ang buhaton, sama niyo ang mga bata, arong langit, kaya yung buhaton na yun, mahimo mong mga buutan ng mga bata, diya sa tilimban. Dili mo mahimong palaaway. Kautan na, kinsa man dili ang palaaway be? Ako! Perfect unification si Matse, no? Ikaw. Dili pwede ang maldito. Kaya dito sa langit, dili pwede ang maldito. Maldito po siya. Ang makaadto sa langit, katong mga buutan. Kinsa buutan dili? Ako! Very good. Ang makaadto sa langit, katong musugot, subuon sa mama o papa. Ako! Kinsa yung musugot, subuon mama o papa? Ako! Oy, very good kaayo. Unya, labaw sa tanan, kapag gusto palangit, pinahanglan, makatultol po og simbahan. Nalimpay ko ninyo kay bata pa mo pero nakatuod na po simbahan, di ba? Inyong mga mama, nakatuod po simbahan. Kung pa sila nakatuod og simbahan, dalhan ninyo inyong mama o papa sa simbahan. Simbahan. Tultuli ninyo. Mama. Kinahanglan, kabaotang mo simba. Kinsa dilitig simba ka na dumito? Simba. Tinuod ba ka ni? Tinuod, very good, very good. Kinahanglan yung mga musimba matay. Domingo. Kay kana mo importante kaayo aron malangit. Kay dito sa impierno, lisod kaayo. Init kaayo. Kasi gusto mo itong impierno. Si Matsi, kailangan ko si atong impierno. Sige lang, pasakilan niyo si Matsi yung atong impierno. Pero kamo, ayaw din mo atong impierno. Ano man? Kaya dito sa impierno, init kayo. Tuwa dito ang tanang mga yawa. Kita na mong yawa? Oo. Isa sa salita. O sinaw sa yawa? Itong hadlok kayo na sungay. Mao na, natili lang. Ayaw mo pag-adtog. Ano man? Kay hadlok kayo. Wala nga, aron dili ka ma-impierno, magbino, o tahan. Dili mamakak. Dili mangawag. Dili mangilog ug lulipap. Unya kung na kay kaonon, manghatag ka sa walay gikaon. Pangutan na. Nanghatag mo sa mga way gikaon. Ako, iya ko naman ka nanghatag. Very good, no? So, kung na yung mga importante kayo, dito sa impierno, init kayo. Dito sa impierno, gusta ko, mas mga yawa, o happy kayo nga, mga isla, ayaw mo panganin mga impierno, ha? Ang ito ang salita, gusto ka talaga, ma-langit, no? Tilit na gusto ma-impierno. Adi lang ako kasunod kayo kay gamay na itong napapaakbit. Ang punta, pagkatulong mga bata na kinahanglan yun magbino o musimba ka na Domingo. Musunod sa sugo sa mama o papa. Dili manguha o dili imo gamit. Panghatag kung naay na ipagkaon ka to sa uban na binagyon sa gipang guto. Dili mangaway ha? Abantay bitaw. Ako yun ipalista. Che, ilista ang mga ilista ang mga che. Kumilos na. Ilista ng mga magsipangaway siya.
Active kayo. Active Hoy, kayo. meron naman ko dito sa... Oh. Sige. Ako! Tawan na ko na. Ikaw na po. Ako na mong ihatag ni Rajon para sa... Meron naman. Sunod na, sunod na. Iya ko nilista mga kakawin ba? Dasig ito, sekretary. Sige, karon ako pong ihatag ni Rajon para sa iyang topic. Oh, sabi ka. Ano ba? Sa may topic, sa may wala, mga sampo.